akong dakong pasalamat gyud sa tanan nga lumulupyo ilabi na sa mga botante, sa dili nako supporters ug sa akong mga supporters, ilabi na sa akong pamilya. Nga dako jud kay sila tabang nako ning kani akong hilak sa kalipay gyud kay nitabang jud nako si Konsyel Katubig, iyang pamilya, Konsyel Junjun Mira, og iyang pamilya, Mira family, og ilabi na jud sa among kapitan, si Brian Pulgaso nga dako jud akong pasalamat nga siya gayud nitabang jud namo, tibok pamilya nila, Gaso family, daghang kayong salamat. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Ako dako jud pasalamat sa katawan sa Barangay Azagra nga ako jud nahipili nga naimong kapitan, first time nga babay ang naimong kapitan karon dinhi sa Barangay Azagra, og akong dakong pasalamat gyud sa tanan nga lumulupyo ilabi na sa mga botante, sa dili nako supporters ug sa akong mga supporters, ilabi na sa akong pamilya. Nga dako jud kay sila tabang nako ning kani akong hilak sa kalipay gyud kay nitabang jud nako si Konsyel Katubig, iyang pamilya, Konsyel Junjun Mira, og iyang pamilya, Mira family, og ilabi na jud sa among kapitan, si Brian Pulgaso nga dako jud akong pasalamat nga siya gayud nitabang jud namo, tibok pamilya nila, Gaso family, daghang kayong salamat. Og ako gyud ang gitawo jud sila nga isip kapitan sa Barangay Azagra, wala pa man ko kapungko, so to be respect Honorable Brian Pulgaso, daghang kayong salamat ninyo. Karon siya pa jud design sa among mga certification kay wa pa man mi ka take out. Karong hapon mo take out namin ni Governor Chaco sa Garbaraya, ug ang akong kauban karon moadto mi, so agog among SK liniyada sa SK, daghan kay mi karon dito sa kuan kauban ni Congressman Chiquiting. So naapoy gihatag si Congressman Chiquiting nga proyekto umalabot this month, kay nagkita namin ni engineer nga sugdan na gyud 5 million going to oy kundib kadang naguba jud nga kanang road concrete iyan ang kuan sugdan na niya karong bulana. So Congressman Chiquiting, daghan kayong salamat nga gisugdan na gyud nimo karon ang akong proyekto. Manginaot ko nga next year another projects nga magpalambo gayud sa among Barangay Azagra. Karon ako yung ipaibalo sa tanan nga butante sa wala mo butar nako, wala na gyud ta tanan ha, wala na magsugod na tasugod na tas-uno nga ang kalambuan sa Barangay Azagra. Mangayo ko ninyong tabang kauban sa akong konseyo karon nga bagong mupungko nga atong ipakita ang tanan nga mga proyekto unsa may masulod karon na may remaining projects amo nang tambayuyungan sa akong kauban kay kami na may mupungko. So ang ako transparent gyud, so among ipakita muna akong plano pohon nga kung kami nanadjud mi mga konsihal nga mupungko sa barangay daily akong kapitan, so among tanod mo duty gyud BHW kauban sa among midwife ug sa mga NGOs nga mutabang, welcome gyud ko sa tanan. Ganahan ko nga open unsa inyong mga suggestion, akong i-accept gyud na kay dili man perfect ang konsihal. Tanan nga mga konsihal dili po jud may perfecto, so ganahan mig mga suggestion, opinions, welcome NGOs. Ganahan ko during budgeting, ganahan ko nang naay mga NGOs nga mo suggest nga kani mao paraan ng dapita atong butangan og mga projects. So dili kay atong ikago ang era sa barangay. So akong iplastada og pilay era every year, makita og pilay project infrastructure 20% iplastada gyud na every sitios. Parang dunay mga proyekto nga mahatag sa matag sitio. So mao na ako ipahatag gayud sa barangay nga dunay mga improvements nga mahatag gayud. Kung ako nay mopungko, mangayo pug tabang sa tanang katawan nga iampo pod ko nga hatagan ko kapiskay nga kanang huna-una ba nga kalinaw nga makabot jud ang kauswagan ug kalambuan sa Barangay Azagra. So mao kini, daghang kayong salamat ang inyong
Bagong kapitan, Arlen Mira Rosario. Daghan kayong salamat. Aksyon! Balita! Ang imong kagawasan, mahagtos kung ang kagawasan sa isig kaigon. Nahimugso na, aniya na ang tulumanon sa radyo. Nga katawhan ang nagpalayo. Aksyon! Balita! Akong hinganiban, wala ko'y gikahadlukan. Kaunang mga isyu o mga importanteng kasayuran nga may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, aniya ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon! Balita!